Unsay ato, sir? Magpausabon ta ko sa kong apelyido, attorney. Kay baho jud kaayo. Unsa man day imong apelyido? Baho lagi kayo, attorney. Maong ato na dayon ning Osbon. Mobayad raman bitaw ko nimo. Mahal ra ba nga akong pangayo basta Osbon ang tibuok apelyido? Mga pila ka, attorney. 10,000 ra ba nga akong pangayo, ana? Pero kung gusto kag barato, pwede rin natong balihon ang imong apelyido. Aron pod katunga na lang ang imong bayaran. Ay, dili na lang ko, attorney, oy. Kay unsa man jud ay nang imong apelyido? Nganong baho man? Unya, di pod ka masugot nga balihon. Alangan, attorney. Ngang akong apelyido lubot man. Og imong balihon, musamot ka baho. Ay, Three drinks in the house. Hello? Hello, tita. Oh, kabadlungon na po na ning imong anak, oy. Ay, sakto dyan ka, iha. Di man gani na maminaw na ako nga ako'y tigpakaon. Mao gani, tita, nga gikapoy na kong bantay niya. May iyo na rabagod. Kinsa man di ay ka? Uyab ka sa kong anak? Ay, dili, oy. Kay kinsa man di ay ka? Ngawa man ko nagswildog tigbantay sa akong anak. Ang iya bita ng guardian angel? ay, Three drinks in the house. May ano ang kaganahin mo kaon? Injury ko gulit. Injury? Ano man di ka? Kitang ko ngipon. ay, Three drinks in the house.